Mga adlaw nga Sabado, mga higala. Ani anasab ko aron nihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. $314 ka mga 4-piece beneficiaries sa probinsya sa Siquijor migraduar na sa maong programa. 314 ka mga pamilyang nabinipisyoan sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4-piece sa probinsya sa Siquijor ang nigraduar na sa programa sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, timailhan nga sila miasenso na sa ilang kahimtang sa kinabuhi. Suloob ang mga puti nga bisti, ang mga Siquijodnon mapahiyumong mipaso sa entablado sa Siquijor State College ug nakiglamanuhay sa mga opisyales sa nasyonal ug lokal nga kagamhanan ning isla. Adunay 12 ka pamilya sa munisipalidad sa Larena ang nakalingkawas na sa kalisod. 28 usab sa Enrique Villanueva, 81 sa Lazi, 42 sa Maria, 115 sa San Juan ug 31 ka pamilya sa lungsod sa Siquijor. 122 kanila ang nakalampos na sa elementarya, 181 sa junior high school ug 440 sa senior high school. 176 kanila opisyalis na sa gobyerno, nagserbisyo na sa katawhan, pinaagi sa nakadayang ahensya sa gobyerno, nakapatukod ug napalambo na ang negosyo ug ana usab oy overseas Filipino workers. Ang 4-piece, usa ka sukdanan sa gobyerno sa kauswagan sa kahimtang sa matag miyembrong panimalay niini ug ang mga malakip sa maong programa, mao kadtong mga lisod ug uyamot aron ma-improve ang panglawas, nutrisyon ug edukasyon sa mga kabataan. Proud usab ang mga kadagkuhan sa gobyerno sa probinsya sa matag panimalay nga makasugakod na sa ilang kaugalingong pagpaningkamot ug mapasalamaton sila sa padayong kalambuan sa probinsya sa isla. 4-piece program graduate, you all are living proof that poverty is something that we can conquer and overcome. We are all ensuring that you will get the education, social services, and welfare that you need. Alang sa mayong balita sa Siquijor, ako si Ninia Rose Oxo. Ang Danao City Government sa Cebu magtukod sa labing unang ultra-modern solid waste management and disposal plant. Ang Danao City Government magtukod sa labing unang ultra-modern solid waste management and disposal plant sa tibuok nasod. Kini nga waste-to-energy plant mogamit sa mga cutting-edge nga sistema sa pagtransform sa mga basura ngadto sa renewable energy, pagpakunhod sa environmental footprint ug pagtampo sa tumong sa syudad nga makab-ot ang usa ka malungtaron ug lig-on nga kaugmaon. Ang maong proyekto nga nagkantidad og 32 billion pesos itukod ngadto sa 6.3 ka ektarya nga property nga nahimutang sa Barangay Dungguan, Danao City. Ang maong pasilidad adunay kapasidad nga mga proseso og 600 ngadto sa 1,200 ka tonelada ka mga solid waste. Lakip niini ang papel, plastik ug mga produkto nga gihimo gikan sa kahoy ug uban pang solidong basura. Ang planta gilauman usab nga makamugna og minimum nga 12 megawatts ug labing taas nga 30 megawatts nga kuryente kada adlaw. Ang ultra-modern solid waste management and disposal plant usa sa mga big-ticket projects sa lokal nga kagamahanan sa Danao City nga nahimong posible pinaagi sa public-private partnership kauban ng Integrated Green Technology Visayas Incorporated o IGT SPV1 Holding Incorporated. Ang groundbreaking ceremony alang sa maong proyekto gipanguluhan ni Danao City Mayor Thomas Mark Durano inubanan sa mga local officials, industry experts ug mga project stakeholders. Ang probinsya sa Bohol mipasigarbo sa ilang kalamay making. Gawa sa Chocolate Hills, Lubbock River Cruise, Tarsier o mga tamis nga mga pasalubong nga mga pangag, adun na pa isa ka produkto sa Bohol, kasigurado nga mopilit sa imong panumduman o sa imong alingagngag. Dili pwede nga hingkalimtan ang kalamay, ang tamis kapot nga bread spread, gikan sa bilit lubang nga humay. Gipasugdan pagluto ni Padre Mariano Gutierrez paring Agustino, ang gipauso nga kalamay, tungod sa abundang ani sa pilit humay ug nagkatag ng mga lubing sino ni adtong 1825. Gikan sa pilit nga lubang nga humay ang linsok gigaling sa galingang bato hangtod mapugday sama sa harina nga pino. Ug gikan sa lubing ladson nga gibuntan ang lumibokon ug tipigan ang bagol kay magamit gihapon. Ang unod kudkuron og kupusan aron sa espiso nga tono makuhaan.
Sagulan sa kamay kinugay. Kini karon may isagol sa usa ka baong nga sa lutuan nga sugdod kahoy itongtong. Sugkay nga makalilisang, luwag nga ingog bugsay walay undang. Kahoy ug kakapoy ug kahawong sa lagod nga kahoy, kini tipik lamang sa mga hulagway sa kakapoy. Apan karon, moderno na ang mga lutuan, aron ang kalamay sa taas nga panahon hingdangtan, ug ang mga kalami nga gikahinaman, imo nga perming matagamtam. Mao nga kung sa Bohol ka makabisita, at sugod si piyata ang kalamay sa hagna, ang testamento ug sugilanon sa mga pagpangga sa mga kapanulundan nga napasa. Gikan diri sa Calamaderes Factory sa Hagna, Bohol, alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu sa PIA Bohol. Og niusab magpauwahi ang Negros Oriental alang sa ilang maayong balita. Nunot sa pagsaulog sa National Nutrition Month karong Hulyo, gipaningkamutan sa gobyerno na makabot sa katawhan ang maayong nutrisyon sa baratong presyo. Busa, duha ka agri-fair ang gibuksan karong bulan aron na ay kaadtuan ang publiko kung diin makapalit sila og baratong utanon og prutas alang sa ilang mga pamilya. Una din ang affordable agri-fair sa may atubangan sa Kapitolyo. Ito she done every Monday until the end of July. Cooperation also with the agricultural fields. Giapilan sa mga Farmers Association sa kada lungsod ang affordable agri-fair. Giinganyo ang katawhan na mopalit dinhi agi og suporta sa mga mag-uuma. Ang Department of Agriculture gibuksan sab ang kadiwa ng Pangulo dinhi sa Dumaguete City. Matod sa opisyal sa DA, barato ang mga baligya diri kay wala ni niagi og middleman. Taas ang makuha sa atong mga mag-uma in terms of income nila. At the same time, mga ato ang mga producer nga naa diri sa syudad, mupo sa atong ilang mga presyo, ilang paliton, compared nga naa dito sa ato ang mga market. Apil sa kadiwa ang dairy products, preskong isda, prutas, utan ug NFA rice. Usa sa namalit si Nanay Timotea. At no, kasi palengke 80 man yung talong ni ito po rin talong. Mayo, hada di saga niya. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa maayong balita sa Central Visayas. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na punta sunod semana.